Samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw maanaw kanining balay ug sa tanan nga mupuyo niini. Manasab kami. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ni tao. Si Jesus miingon, bisan diing balaya ka mo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maani ani ining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong pagpaningkamot, panghinaot o pakigdait. Kung wala ang inyong panghinaot o pakigdait, bumalik ka kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ni Kao, Kristo. Pag-ampo kita. Duol Ginoo ug ubani ang imong mga alagad nga mupuyo kiining bag-ong balay. Sila nga nangagyuko sa imong pananato ni Jesus. Amahan namo na sa langit, pagkay ko ng imong ngalan, umabot ka namo yung harayan, at umanay mong bagot, hindi sa yuta, may sa langit. Ang ganahan na sa pagkagalaw, ihatag ka namin karoon awa, pasaylo ang kami sa among masala. Imo na pasaylo kami sa kasalanan namo, kung dili mo kami tugyan sa balay, inunuan mo sa kami sa daot, ulahan man sa ang mga satiran mo mas Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo kami mga kasalanan, Karon sa oras sa kanimo, wala ikaw sa babae nga tanan. ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sada, karon sa oras sa among ikamatay. Wala ikaw sa babae nga tanan. Pagmulahan man sa sampo ko Maghimaya ka Maria, sa kanino, wala ikaw sa Maria. Yan po mo kami. Karon sa oras maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanino, wala ikaw sa babae nga tanan, wala na sa tutang ang kalinaw ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing sa iyang pahandinganon nga puno, magpabilinuban ka nato, aron bisag unsay atong trabahoon diya sa puno sa buhat, atong himuon sa ngalan ni Kristo, atong Ginoo. Amen. Ug ang manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Wag mong naisip, lisanin